mahimo ka pang mapriso kay imong giputol ng kahoy nimo. Nga naa ni tubo sa imong yuta wa kay pananghid sa Department of Environment and Natural Resources. Pero ngano man nga kining atong kabukiran na nga upaw man gipahak-pahakan man ngano man. Anong sayon-sayon man lang na nga gihimo. Straight to the point. Unay ti mailhan mahigala sa grabeng korupsyon ug way pagtan-aw sa mga tao mahigala nga maapektahan ni ana, ha? Way pagtan-aw sa pagribinta unya, pagbawas unya mahigalas kinaiyahan. Straight to the point. Katanig pagtagad o butaga mga kahigalaan. Unya ang kasapaan mga higala, gibugal-bugalan, gikwari pa ganito mga higalang Mananga River. Straight to the point. Ug unya ang flood control projects nga wa magkadimao, dunay mga ghost, dunay mga substandards. Kini mga higala og uban pang mga corruption issues mo ni ang ato mahigalang mo express ta atong ipadayag, atong ipabuhagay ang ato mahigalang gibati. Aron masayod sab sila nga di mi satisfied ana inyong gibuhat nga investigasyon ha. Ayaw mig puyok-puyok ka dire. Mura lang may mga bata nga inyong ulog-ulogan. Straight to the point. Now, kinsa may labing kurap ani, ha? Kung atong subayon mga kigalaan, doon na gyud. Doon na gyud di man mahimo ni mga gagmay og mangurakot lang mahigalagway mga pagtugot sa mga dagko. Straight to the point. Doon ay uban mahigalang ilang gidipinsahan tong dako